maayong buntag sa tanan? Alhamdulillah. So to begin our program, mag-unsudan na to sa pag-ampuha. So akong tawagon si Abdul Gafur Dagdag to give us a opening prayer. Bro Gafur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. So tatasya ako siya i-translate sa Bisaya ang mahasabtan natin tanan. So sa ngalan sa Diyos nga siya ang mapasayloon o siya ang madagayaon, ang tanan pagpasalamat para lamang sa atong Diyos nga siya ang Diyos sa tanan mga nilikha, ug siya lamang ang mapasayloon o madagayaon, ug siya lamang ang hari sa adlaw sa pagkabuhi. Sa iya lamang kita mangayo og tabang, ug sa iya lamang kita magsimba, ug hinaot nga kita giyahan sa matulid nga dalan kung asa na iyang gikahimutan, ug dili sa dalan na katong iyang gikasukan, ug dili sa dalan nga iyang gisalaan. Amen. Nahitabo man tanan sa lugar sa Muslim. Wala man nahitabo sa lugar sa dili Muslim. Busa mismo sa kulor sa pamanit ni Kristo, wala mo nakabalog. Di ba? Sama sanay nagbasketball to sa amo kagabi, wala mo kabalog kinsa bay nagdula, Amerikano ba sila, Negro ba, di ba? Kay layo ra man ang sumilaw. So mo pod ang lugar sa Biblia. So aha man nimo mabasahan unsa kulor sa pamanit sa among libro. Sa Bible wala. Giyon unsa iyang height? Wala sa Bible, nasa among libro. Unsa iyang buhok? Kulot po straight. Wala sa Bible, nasa among libro. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ako misaksi nga walay laing Dios, gawas lang sa inusara nga Dios, ang Allah. O ako misaksi na si Muhammad ulipon sa Diyos. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. So, mura to siya kamubo ba? Buto sa butad to, Allahu Akbar, ang Diyos ang labing gamahanan. Dahil katong pag-ana na nila, na sila ginalitok. Ang ginalitok na ito, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan sa Diyos, ang pinakamangiluluyon o ang pinakamanggisinabdanon. Kung nagyan ng Allah, la nufariqu baina ahadin min rusuli. Kani si Abraham, si Solomon, si Jacob, si Kristo, si David, si Moises, walay kalainan ng ilang mga pamaagi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ako misaksi nga wala lang Diyos, gawas sa rin kasara ng Diyos. O ako misaksi nga si Muhammad ulipon sa Diyos. Salamat sa atong mga bisita. Labi lagi sa ilang leader nga si Tagasilihan tarang na ini. Nagkadihara siya sa Bilaw. Oh, so iyang wife is a doctor. So ako sakit sa raw. So dili niyo sila mga basta-basta. So primero gani ang akong wife counselor man gyud sa munisipyo. Ingon siya nga, pero kabila na ha. Kay basin og kwan. Ana ikaw na. Kay dili na magid mi basta-basta gud mahadlok na mi kita na. Katong gaingon ako sa inyo nga purok na ilag to dito. Salamat kay Ginoo sa Allah nga natagaan lugar ta diri og mga tao nga dili mga mangingilan. Naghatag sa ato og kalamdagan sa mga gagmay nga uban nga dagko og gagmay hutang
plus naghatag pag sila sa atong kayuhan kaya naman sila grupo, naman sila mga donors, ikan sa gawas, ikan sa kuan, naman kung di ilang itong hatag. Daghang salamat at butas ng yung tanan. What?